Namalik ang mga apostoles kang Jesus, o gisugilo nila kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpulipulig pangabot ug panlakaw. Tungod ni ini, si Jesus ug ang iya mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, Mangadto kita sa dapit nga awaaw, aron makapahulay kamog diyutay. Busa, nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa, ang mga tao sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Ug nauna pa gani sila pag-abot didto. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na, giduol siya sa iya mga tinun-an og giingnan, Hapon na kaayo karon, ug awaaw kining dapita. Busa paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila og makaon. Apan mitubag si Jesus, Kamoy mo pakaon kanila na. ug unya nangutana sila, Papaliton ba kami nimo og pagkaon nga bali og mga 2 ka gatos ka denaryo aron ipakaon kanila? ug miingon si Jesus kanila, Susihan ninyo kung pila kabuok paan ang inyong dala. sa nasayra na nila kini, miingon sila kaniya. 5 ka pan, ug 2 ka isda. Unya, gisugo ni Jesus ang iya mga tinun-an nga sultihan ang mga tao nga magpundok-pundok ug manglingkod sa lunhawng mga sagbot. Busa, nagpundok-pundok ang mga tao ug nanglingkod sa tinag 1 ka gatos ug sa tinag 50. Og gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda, ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya, iyang gipikas-pikas ang mga paan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tao. Iya usab nagibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon ug nangabusog ang tanan. Ug ang nasalin sa paan ug sa isda gihipos sa mga tinun-an ug nakapuno kinig na 12 ka bukag. Sa tanan nga nangaon sa paan, 5,000 ang mga lalaki.